Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati ng sakataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpalona na kamustag sa tagsa niya ka mga lingkuranan. Uban na sab sa inyong tagsa ka mga radio sets aron sa ingon ni ana mo inyong magamit ninihyo na karon sa pagtuon sa mga maturan nga among igapagpadangat diya kaninyo. Ug kami magapanghinaot nga panalangin ni Master iyong tangi paabot sa tagsa niyo ka magagalingon. Ing mga sab hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong panglawas. Labaw tanan sa pagkamadasigon sa tagtag sa mga panghuna-huna aron sa ingon ni ana hapsay inyong pagtimbang-timbang nini mga maturan nga may pagpadangat diya kaninyo. Mga maturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. Ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron sa pakon ng Biblia. Ug kini nga tulumanon padayon yung patalinghugan dinhi sa Power Radio matag gabi kita sa Domingo magsugod alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. Og sa Radyo Ultra mabati kini sa alas 10 buntag hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. Og sa teleradyo sa RPN mabati usab magsugod kana alas 12 hangtod sa alauna sa kahaponon. Og sa Waykurat Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. Og kini nga tulumanon nangalangit ng lamdag sa kinabuhi. Mabati kini sa 23 ka mga radio station. Yan gidumala sa mga ministro sa pagtulon ang PBC. Dili na mo pag sangpiton ang mga radio station. Doon ka importante ang mga minuto o oras nga atong igugol sa pagtubag sa mga isyu sa among kaatbang. Og ninihyo na karon ikauban pa nato ang usa pa ka ministro. Kumusta mga kaigalad ug mga kaigsuunan, kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamaturan aron among igahatod diha kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalaan o kaigsuunan, ginusab si Brother Romy Rama Camus. Katambayayon ni sab karon sa pagatod kaninyo sa mga kamaturan. O karon sa pagpadayon magpaila pa karon ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga galaan ug mga igsunan, kinyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Jisrael Macarayo nga moy usang makiguban ning tagna. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Nining higayon na karon Brad Jiggy, Brad Jisrael, Brad Romy, ang tema nga atong pagahisgutan mao ang kabahin mahitungod sa pagpadayon gyapon nato sa pagtubag sa mga isyu sa atong kaatbang nga si Mitchell Bindilio. Pero ato sa nga ipabati sa mga nagsunod sa atong programa. Ngano nga ang atoa diha ang atong pagsugal ni Mitchell Bindilio nga ato siyang gi-counter tungod kay ang gusto niya litra por litra man nga mabasa. Pag dili mabasa, amo na giing samas iyang paningil sa atong magtutudlo nga asa daw mabasa. Nga tumasyuhin niyo nga giingon diha sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo mismo mo'y nagsulti. Pagka dili mabasa daw kuno, bakakon daw kuno ang mga ministro sa PBCM. Amo na nang gipabati kanunay diri ang iyahang mga gisulti. Pero atong ihatag sa ang mga pipila ka mga sitas sa mga nagsunod sa atong programa nga ang atong pagpanghimatuon dili tungod kay nagpanghimatuod ta litra por litra mabasa. Kay kung litra por litra mabasa bisan pas Mitchell Bindilio ang iyang pagpamatod mahimong di tinuod. Prangka lang na nga pag-istorya. Kay ngano daghan ang ipaningil niya nga kung mabasa ba litra por litra pag-prove sa iyang gisulti o pag-angkon niya nga siya mauna, pag ang iyang dapit mo ipangutana, huwag na mabasa sa Biblia. Ingon na nga sistema. Pero ato sang ipabati sa mga nagsunod sa atong programa, nga si Master nagtudlo kanato. Kung sabay gitudlo ni Master kanato, Brad Jiggy, kung atong susihon, ang atong pagtuo, asa gipasikad o asa gipasandig sa atong magtutudlo siyang pagtudlo kanato. Sa Biblia, Brad Macarayo, ug basaho lang nato diri sa balaod sa misyon, mga balaod sa first 13 nga gipakadaog kadto sa tanang misyonaryo ug misyonarya ug mga membro. Basaho lang nato diri sa pahina 14 ug numero 9 nga balaod. Ginadili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae ug paggamit sa eyebrow ug eyeshade kay supa kini sa kabubuton ni Master. Nganong ginadili man kini ni Master aron basupakon ang kabubuton sa Dios? Ug kini ang atong susiyon ug ipasikat ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sadiganan sa pagtuo. Sa nabasa nato, Brad Macarayo, sa gitudlo ni Master kanato, ang sandiganan sa ato pagtuo mao ang
mga nakasulat sa Biblia. Oh, busa, diha gi pasandig, diha gi pasukad. Ang pagtuo nato sa pagtudlo ni Master gibasa sa kaubang ministro Brother Jiggy nga diha sa Biblia, diha sa nakasulat sa Biblia gisandig ang pagtuo sa PBCM. Busa kun ang mga ministro sa PBCM mo panghimatuod na ginamit ang balaang kasulatan mao gina ang among pagpanghimatuod ang stand kay mao na gitudlo ni Master diri kanamo. Karon kun atong susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan, kung nagpanghimatuod ta sa dapit sa Espiritu Santo, ang among pagpanghimatuod sa Espiritu Santo si kinsaman me nga magpanghimatuod bisan ako ngano mo panghimatuod man ko di na ako apel ang mga kauban ng mga ministro sa akong side mo panghimatuod ko sa dapit sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo dili mabasa dahil sa Biblia, butang ko pananglitan ang pagtuo sa mga ministro sa PBCM ug ang pagtulon ang PBCM nagtuo nga ang Espiritu Santo gipadala kapuli sa atong Ginoong Jesucristo. Ingon ana ang sistema. Kana nga pagpamatuod na mo mabasa sa Biblia. Ang problema lang kay gusto ipabasa sa among kaatbang litra por litra nga ang among giila nga Espiritu Santo kanang gisulti gid pud ni Kristo. Ingon ana nga sistema. Ang among pagpamatuod naa ba sa Biblia nga ang Espiritu Santo gipadala? Inana ra. Sa balaang kasulatan Brad Rome, naaba sa balaang kasulatan nga ang Espiritu Santo gipadala sa dinhi sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan Brad Rome? Aduna gyud Brad makarayo ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 26 naging dinhi. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. O mo na akong giingon nga apan ang manlalaban ng Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan. Nagpangimatod mi sa dapit sa Espiritu Santo. Ang problema lang, natural sa mga dili magtotoo, sama ni Mitchell Bendilio, amo man ipabati ang iyang tingog niya, pagabot sa unahan. Musupak siya. Sa iyang pagsupak, iyang gipaningil layon pagprueba nga ang among gipangmatuod sa dapit ni Master, iyon ana nga naa ba diha nga nakasulat ana, mao na. Ang pagpamatuod namo nagamit migsita sama sa giingon sa gitudlo ni Master nga isandig ang among pagtuo, labi nas pagtudlo diha sa balaang kasulatan. Karon ang ato diha dunay gipadala nga Espiritu Santo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Gitinaw ba gyud Brad Israel sa ubang translisyon nagibasa ni Brad Rumi nga kauban nga ministro nga ang Espiritu Santo kapuli gyud giplastar sa nato ni usa nato tukbilon ang utubagon ang mga isyu ipabati ang mga isyu nato ni Mitchell Bendilio nga ang mga sinultian ni Mitchell Bendilio wa magkadimao siya rapod maoy maunay sa iyang mga gipanulti. Naaba sa Biblia nga giunsa na pagsulti diha kanang giingon nga ang Espiritu Santo gipadala sa amahan sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Gingon na ni pagsulti Brad Makarayo sa pulong sa Dios sa maura gyapon nga sitas ang Espiritu Santo nga gipadala mo na kapuli sa atong Ginoong Jesucristo. Ang prueba niya kining mga butang nga gisulti ko kaninyo daan samtang kauban pa ninyo ako. Matod ba ni Ginoong Jesucristo? Apan kun magagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa, doon na di ay giingon nga, mula ginagiingon nga, ang atong Ginoong Jesucristo nag-ingon nga, ang Espiritu Santo, gipadala, puli sa atong Ginoong Jesucristo. Muna ang among pagpamatuod. Wala mag-ingon ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM, kini, gigamit na mo kasitas, litra por litra, mabasa, inana ra nga sistema. Kanang inana nga ang atua, nagpamatuod mi sa dapit sa Espiritu Santo gipadala. Ha? Ingon ana nga sistema pero kay paninglon man sa among kaatbang asa mabasa di ato masuhin yura. Kamo nang inyong giwali. Mao man na karon ang ato agi plaster nato ato sang gipabati ngano ingon ani man mo counter ra ba sila ni Mitchell Bendilio mabasa ba? Si Mitchell Bendilio diha sa Biblia. Inana ra nga sistema atong ipamatuod. Gisugalan lang namos Bendilio ba? Kung ibalik namo sa iya ang iyang paningil unsa kay may tabo niya? Magpamatuod ka siya siyang kaugalingon? Mao man na siya. Karon ato sang iplastar. Kung gipadala ang Espiritu Santo, Brad Rumi, butang ta pananglitan, kita nagpamatuod ta sa side sa Espiritu Santo. Mabasa ba sa balaang kasulatan nga doon naging mga tao nga magwali sa balita sa Espiritu Santo, Brad Rumi? Aduna gyud Brad makarayo ato lang pagbasahon kining nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nagingon dinhi. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila
Diha sa mga butang nga karon kapahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda na ngandoy sa pagsudong. Busa, may mga tao di ay nga gihimong kasangkapan nga magwali sa Espiritu Santo. Sa pagkatuman na Brad Romy, asa ba na natuman ang nagwali sa Espiritu Santo? Ang katumanan niya na, Brad Macarayo, kita mga ministro sa pagtulong ng PBC, mga maoy nagwali sa Espiritu Santo. Oh, busa, kanato kana natuman, naaraman na sa tao ug mutuo sa dili. Wala po nato pugsa. Sagi kaingon nato sa makadaghan, gibalik-balik nato na sa ire. Gilatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, gitagan tag freedom of religion, freedom of speech. Busa, ingon ni ana nga sistema. Doon ay libertad ang tao sa pagpili, ngani, sa pagpamatuod, sa pag-ila namo ni Master o sa pagwali namo sa dapit sa Espiritu Santo, nagdaghan ang mga membro sa PBCM. Nilambo ang pagtulon ang PBCM, o hangtod karon naglawig ang PBCM. Ingon ni ana nga sistema, sa paglawig, sa pagtulon ang PBCM. Doon na 23 ka mga radio station di naa ang programa sa PBCM, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Bunga sa pagsuportar sa mga membro nga nitoo sa pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema na karon atong susiyon sa balaang kasulatan, kung doon na may mga tao, kay doon na may sinukli ay sa atong pagwali sa dapit sa Espiritu Santo, doon na nakikinkwentro nato, Maonis Mitchell Bendilio. Kung doon na may mga tao nga magwali sa Espiritu Santo, sa atong pagtugaan, walay ko kaulaw kanato natuman. Ingon ana nga sistema. Karon kung susiyon nato sa Biblia, Brad, jige, doon na ba po'y mga tao nga makig-atbang pod sa buluhatong pagwali, sa samang pagkaagi, mubatok sila sa Espiritu Santo na aba sa Biblia, Brad, jige. Aduna, Brad Macarayo, ug basaw lang nato diri sa mga buhat, Kapitulo 7, versikulo 51. Kamong mga tikig og liog ug mga walay circumcision sa kasing-kasing ug sa mga igdulongog, kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo, maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan, mauusab ang inyong ginabuhat. Sa to pa, Brad Macarayo, di gyud malikayan nga naay makigbatok sa Espiritu Santo, ug kini si Mitchell Bendilio, usa na po dahil siya sa katumanan ni ini, kay kini si Mitchell Bendilio, hilabtunon man. Ug sa yung pagkahilabtunon, mura na bag nakaigo sa mga ministro sa PBCM, wala na ba? Oh, kadaghan naman nato na pamatudan, Brad, jige, sa ire. Ingon ana ra na nga sistema. Ha? Kadaghan na nato na napamatudan. Ipabati pag nato pagabot sa unahan. Di ba tanaw nato unsa resulta sa iyang mga sinultihan? Siya ra po gid mismo. Mo'y sa iyang mga sinultihan. Siya ra po magapos sa iyang mga sinultihan. Karon atong susun pamatudan tana pag-abot sa unahan. Karon sa balaang kasulatan kun atong susun sa Biblia, Brad, Jezreel. Asa pa ang giingon sa atong Ginoong Kristo nga sa ilang pagpakigbatok sa Espiritu Santo, makabuhi pagani sila og istorya ngadto sa Espiritu Santo, ug dili maayo nga mao gani hinungdan nga pasidaan ni Kristo sa atong Ginoong Kristo nga may mga taong dili mapasaylo nga makasulting dili maayo sa Espiritu Santo. Unsay prueba, Brad Jezreel? Niya, bisan ba ganig magsulti ngadto sa anak nga mao si Ginoong Kristo, mapasaylo pa ta, pero ang magasultig batok sa Espiritu Santo dili gid siya pasayloon. Ni ang prueba sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 32 gingon, og bisan kinsa nga magsultig batok sa anak sa tao, siya pasayloon. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasayloon, bisan pa niining panahon na karon o niadtong kapanahonan nga palaabuton. Problema ni Mitchell Bendilio nga nagsultig atake diri sa among pagtulonan o ka master. Busa sa nakasulat sa balang kasulatan, doon na gid ay mga tao di ay nga makasulti og dili maayo. Dili malikayan. Mo bitaw na nga ang ato bitaw. Sample, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo nagpahimatod ang mga apostolis. Pero daghan mga nisupak sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Daghang magsupak-supak sa pagwalis mga apostolis. Din pa sa kalibutan nagkauban ang atong Ginoong Kristo. Daghang wala mo tuo. Nagsupak sila. Pero nagingon atong Ginoong Kristo, matod pa niya, mas maayo kang makasulti ba batok sa anak sa tao. Apan ang bisan kinsa ang magasulti batok sa Espiritu Santo, dili gayud pasayloon. Doon lagi mga tao di ay nga makasultig dili maayo. Ano man bunga sa ilang pagwalay pagtuo. Ingon ana nga sistema. Ingon ana nga plastada nga gipasidaan da. Kana nga pagkasultis atong Ginoong Kristo ang gibasa ni Brajigi nga kauban nga ministro sa Buhat City 51 ganiha. Nagpailala nga doon lagi mga tao nga makigbatok. Sa ilang pagpakigbatok, mauro dayon na hitong pawakan nila nga ang ilang pagsupak o ang ilang pagpakigbatok nahimo na diay nga ang Espiritu Santo nasakitan og mauna na nga ang Espiritu Santo dili makapasaylo. Ingon ana nga sistema, mo sa dili kalikayan. Naagi na
sa buluhatong pagwali, gumikan kay kami, naa sa side, sa pagwali sa Espiritu Santo, doon na po'y musupak, diha mahitabo ang binakbakay sa ire. Ingon ana ra nga sistema. Sa makadaghan namong pagtuon, mabasa sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 3 hangtod sa versikulo 5. Sa Biblia, sa Kristohanong katilingban, panahon sa mga apostoles, nilumpagay, ginubanay sila sa rason. Mangguba sila mga rason sa ilang kaatbang. Gisamarize ko lang na. Karon, kung atong susyon, sa gibuhat ni Mitchell Bendilio, tali ka nato, kay nagpanghimatod man ta sa dapit sa Espiritu Santo, nibuhi din sa istorya. Ingon ani dayon ang ihang gisulti. Natural, nga musulti sa ani, kay dili siya magtotoo. Pero dinhi nato ipasukan, ngano nga akong ipabati kini. Pagbalik ning iyang mga pagsupak, kay duna ko'y tumong. Kay para ipabati nako, o ipabati nato Brad Jiggy, Brad Rumi, Brad Jisrael, sa mga nagsunod sa atong programa, nga ang atong side, kung maunay gamito ni Mitchell Bendilio, nga litra por litrang maningil siya, bisan pas iyang kaugalingon, di siya kapanghimatuon. Ang iyang gipanghimatundaan, mahimo nga ang iyang gisunod, dili mahimong tinuod. Kanara, pamatudan, tanawa gani ni, di ba pag abot sa unahan, kanang gisulti na mo, mauginay mahitabo. Atong paminawan, unsay gisulti niya? Oh? Ako, ito mag-iwahin nyo, Senior na Espiritu Santo, anak ni, Krisin sa dagok o ni Abilino. Mga iksoon, tukaran tamo mga kaiksoonan. O, si Tomas iwahin nyo, Senior mo Espiritu Santo, di ko mo to, Espiritu Santo. Ako di ako. Bisag diha lang takutob. Mauna na ako, mutuo ko. Natural. Kay dili ka magtutuo. Bisa pag di mo nabuhian sa ire, sa tinuod lang pagka-istorya, di magi ka mutuo. Ingon ana. Sa samang pag-agi, bisan palagi ako. Kung moingon ka karon, moingon ka nga ikaw mo tinuod, ang imo mo tinuod, ang pagwali mo tinuod, ikaw tinuod nga sinugo, ko ako mutuo nga ikaw sinugo. Ako nang katuon po. Ha? Pero unsay nakuha mo ana? Ang buhaton unta nimo, gubo nimo ang mga isyo ug ang mga pagtubag sa mga ministro sa BCM sa imong gipanulting wa magkadimao. Babati man namo na pag-abot sa unahan. Nganong maingon ni wa magkadimao? Ninditso kag paningil. Katong balaod sa misyon nga gibasa ni Brad Jiggy kaganiya, maura po gikuha ni mong dugukanan. Sa imong pag-atake, asa mabasa tumasuhin nyo sa Biblia? O niatarawa, kay litra por litra, naningil na. Naningil na. Sa paggamit na mo sa 1:14, 25, 26, amo ning gipabati, gidala na mo ni sa ire karon aron among ipabati, nyano, nga sa among pagpamato, bisang pagmaunay gamiton sa among kaatma nga maunis Mitchell Bendilio, kung nagtuo siya hagba ang rason sa mga ministro sa BCM, nasayop gid si Mitchell Bendilio. Nga naman, bisan siyang kaugalingon, hagba na ang iyahang prinsipyo, o kanang prinsipyo niya, akong ibalik sa iyaha. Niya, paminawan ta, asa na yun ang iyang pagsupak, di unsa niya pagsupak? Niya, atong paminawan. Iya na yung giingon, no? Gipaningil na yun niya. Niya, oh. Asa daw mabasa mo? Tanawa ni. Iya na gi-counter ang post agadiot, iyang gi-counter ang 1:14, 25, 26. Yung sa pag-counter, niya. Ang mga miyembro, mga balaod sa misyon, signed by Divine Master Tomas Eugenio. Sa iyang kahina? Uno. Oo, sa iya. Tuod kay ang Espiritu Santo nga katumanan mo si Master. Pagatudlo man sa tanang mga butang matudpan ni Kristo, dili ang limutan lang ang tao dini. Isa nagtutro na ang Espiritu Santo o si Master na katumanan? Isa nagtutro? Sa iyang kasang, isa nagtutro sa Sister Catherine? Kristo. Si Kristo! Bakit tinuod? Asa man din si Kuluhan na dito si Kristo ipawang? Ang katumanan sa Espiritu Santo, si Tomas Eugenio, Senior na natawo, kay nagkilanak ni Crescencia Dadok o ni Abilinio Eugenio. Asa man? Oh. Tagay mo si Kuluha. Ana, nangayo na og bersikulo. Ge. Tagay Nangayo na bersikulo. Hindi mo kahapon ang bersikulo ni Bakapon. Oh, sa diha ta kutob. Ang atong pagpabati, niingon siya ako mutuo ko. Nganon dili siya mutuo. Bisan pag nabasa nga dunay Espiritu Santong gipadala, unya kapuli sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan. Ang iyang pagsupak nga di gyud siya mutuo kay way Tomas Eugenio nga gilitok ni Kristo, kay ang iyang gusto di ay ipalitok kung mubasag sitas, kung kami nagpamatuod ipalitok niya nga kanang mga tunan mo mao ginang hisgutan sa sitas.
Kung maunay imong prinsipyo, sugalan ka namo, di ba ang imong gituuhan mahimong di tinuod? Prangka ka pag-istorya na. Prangka ka pag-istorya. Kung magpitok-pitok ang mata nimo, ha? Kung magduko-duko ka o maglibog mangunot ng agtang mo, sa imong paghunahuna asang dapita ka ha nga ang ako mahimo nga di tinuod. O among ipadayag sa unahan na. Iplastar sa namo. Ang pagpanghimatod sa namo sa dapit sa among magtutudlo. Nga sa among pag-ila katumanan, Espiritu Santo. Dili sa tanang panahon nga kung magpanatuod ka, labi na sa tagna, litra por litra mabasa mo na. Ato nang kuha og sampol ang kasaysayan sa atong Ginoong Kristo ron. Mukuha sa tag mga sampol, bisan pa sa dapit sa mga apostoles. Sa pagpanghimatod ni Kristo, pagpanghimatod sa mga apostoles, o sa pagpanghimatod sa mga apostoles sa ilang dapit, naggamit silang tagna, pero sa pagtagna dito, way mabasa dito, nga ngalan dito, sa pagtagna palang daan. Pero kanila natuman. Ato sang basahon. Brad Jisrael, nabasa balaan kasulatan na sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang pagpamatod ni Kristo, gibase og tagna, nagpanghimatod, espiritu sa tagna ang pagpanghimatod sa atong Ginoong Kristo. Oo, niya atong basahon diri sa unang hubad sa King James Version nga ang Santiago pagatawgon og Jacobo ug ang pinadayag pagatawgon og bugna. Gitawag og bugna. Oo. Niya sa bugna kapitulo 19 bersikulo 10 gingon, ug miyaob ako sa iyang mga tiil aron sa pagsimba kaniya, ug siya nag-ingon kanako, magmatngon ka nga dili magbuhat nga na ako masig kaulipon mo ug sa imong mga igsoon nga nagabaton sa pagpamatuod ni Hesus. Magsimba ka sa Dios kay ang pagpamatuod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna. Busa, ang pagpamatuod sa atong Ginoong Kristo, espiritu sa tagna. Nagpanghimatod ang atong Ginoong Kristo, matod pang pagpanghimatod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna. Karon, kung atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan, dinhira. Abor ko naman ang nakasulat sa balaang kasulatan dinhi sa sitas nga Lucas kapitulo 24, bersikulo 25, hangtod ang atong pagbasa sa bersikulo 27, ikama nako sa 44. Ingon ini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Giingon, og si Jesus miingon kanila, o mga taong buang-buang, kinsang mga kasing-kasing hinayan nga mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayud niining mga butanga sa og unya magasunod siya sa iyang himaya? Og sugod kang Moises nana og sa tanang mga propeta, iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. Gikan pa kuno ni Moises kanang gisulat sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, nga gitawag sa scholar sa Biblia Pentateuch, the five book of Moses, gigamit na sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gigamit na ni Kristo panghimatod siyang kaugalingon. Dunay mga porsyon nga mga nakasulat niya nga gigamit ni Kristo nagpanghimatod siya sa iyang kaugalingon. Niya giingon dayon, gikan ka Moises og hangtod sa tanang mga propeta, gisaysay niya ang mga butanga nakasulat mahitungod sa iyang kaugalingon. Giingon dayon sa bersikulo 44, ug unya miingon siya kanila, kini mao ang akong pulong nga gikasulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo. Nga kinahanglan gayud matuman ang naisulat mahitungod kanako diya sa kasuguan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo. Busa, nagpanghimatod si Kristo tanang kasulatan. Gikan sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, mga maghukom, Ruth, unang Samuel, unang Hari, Hari, unang Kronikas, ikadang Kronikas, Esdras, Nehemias, Terhub, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, Awit ni Solomon, Isaias, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Jonas, Mikyas, Nahum, Habakuk, Soponias, Hagyo, Sakarias, Malakias. Kanang 39 kabasahon gigamit na ni Kristo, gi-apply niya pagpanghimatuod sa iyang kaugalingon. Karon atong susihon, mukuha ta og usa sa mga propeta nga nagtagna bahin ni Kristo nga natuman niya, pero sa pagkatuman na sa tagna walay ngalan ni Kristo, pero kang Kristo na giangkon nga kaniya natuman. Brad Jiggy, mukuha ta og usa ka sample sa Biblia. Kinsa ang usa sa mga propeta nga nagtagna mahitungod sa atong Ginoong Kristo og kanang tagna natuman sa dapit sa atong Ginoong Kristo. Usa na si propeta Isaias ang nagtagna na Brad Makarayo. Ang pruweba niya na basahon lang nato diri sa Isaias kapitulo 60 bersikulo 21.
Ang imong katuuhan usab silang tanan mamahimong matarong sila sa walay katapusang magapanunod sa yuta. Ang sanga sa akong tinanom ang buhat sa akong mga kamot aron ako pagahimayaon. Sa to pa, sa nabasa nato diri Brad Macarayo, naay tinanom ang Dios ug naapoy mga sanga ang iyang tinanom. Busa, nagkuha tag sampol nga kinsa ang usa sa mga propeta nga nagtagna sa dapit sa atong Ginoong Hesukristo o kanang tagnaa natuman sa atong Ginoong Hesukristo. Brad Rome, atong pruibahan. Kanang gibasa ni Brad Jiggy nga dunay giigon nga tanom sa Dios o dunay mga sanga ang maong tanom. Kinsa ang tanom o kinsa ang mga sanga kung atong susiyon ang nakasulat sa Biblia, Brad Rome, asa kana natuman? Ato lang pagkabasahon, Brad Macarayo, kini nakasulat sa Juan, sa iyang kapitulo 15, versikulo 5, nag-ingon din Ako mao ang tanom, nga paras, kamu mao ang mga sanga, ang magapabilin kanako, kang kinsa, magapabilin, ako, mao siya ang magapamungag daghan kay gawas kanako, wala gayoy kamoy arang mahimo. Busa sa nabasa sa Biblia, giingon ako mao ang tanom nga paras ug kamo repirados ang mga tinun-an. Mao ang mga sanga. Giklaim ni Kristo, giangko ni Kristo. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. O, sa pagbasa dito, sa tagna dito, sa Isaiah 60:21, doon na ba'y ngalang Hesukristo? Doon na ba'y gibutang dito nga giigon nga mga ngalan dito katong sanga? Mao di ay matinun-an ni Kristo, gibutang ba dito ang mga ngalan Apostol Pedro, Apostol Juan? Wala. Ingon ni ana nga ang pagpamatuod sa atong Ginoong Kristo, sukad pa kang Moises o sa tanang propeta sa pagpamatuod ni Kristo, dili kay litra por litra kinsa may musupak ana. Nga nasayop si Kristo pag-angkon siya ang tanom nga paras. Ikaw bindilyo? Ngunit giingon, gigamitan lang namo kag sampol. Kay para ba, wa ka ba lecture, kami lecture nimo. Ha? Kaya kung na-lecture pa ka ani, o natisok pa na si mong alimpatakan, dili, nimo imabasa litra por litra, kamo ingong ka, asa mabasa Tomas Winyo, biya sa 1:14-25. Na, tanawa, gikuhaan ka lang namo, gikuhaan ka namong tagna, gisampulan ka namo nga si Kristo nagpamatuod sa mga nakasulat sa Biblia. Nagpamatuod siyang tagna, pero ang tagna nga gigamit niya, dito sa maong tagna, way ngalan nga Hesukristo dito. Ha? Basi wag ka masayod na. Na, ug wa ka masayod karong panahon na masayod ka na. Na, masayran mo na. Na, karon dinhi na. Bisan pa ang sayod sa atong Ginoong Hesukristo. Sama na to. Nagpahimatuod ta sa dapit sa Espiritu Santo. Tagna unang Pedro 1:12, may mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo. Di tagna lang nga naa di pa sidaan nga dunay magwali sa Espiritu Santo. Sa samang pagkaagi sa panahon sa mga apostoles, nagbaton gyapon sila o nagpahimaton sila tagna sa ilang kaugalingon unsay prueba ni anak Brad Yusrin. Niya ang puriba Brad Macarayo diri sa Biblia nga sa Sabi pa nimo basahin dubli-dublihan tanis Mitchell Bindilyo paghatag sampol usa nato sa labatibahon sa iyang istorya. Usa nato rapidohon sa iyang istorya. niya sa unang hubad sa King James Version gingon. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 19 gingon. Og nagabaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino nga tungod niini kamo nagabuhat og maayo sa nagamatngon kamo ingon sa usa ka suga nga nagadan-ag sa dapit nga mangitngit. Hangtod nga ang adlaw mobanag-banag og magasubang sa inyong mga kasing-kasing ang bituon sa kadlawon. Busa sa gibasa ni Brad Israel, giingon ana sa pagpahayag nga og nagabaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino. Nagbaton dahil sila og mga tagna nga labi pang matino. Hain ang tagna, Brad Rome, nga atong kakuhaan na pog sampol, nga kanila natuman, pero sa maong tagna, wala dito ang ngalang Pedro, wala mabasa ang Juan, wala mabasa ang ngalan ni Apostol nga si Pablo, ni ang mga ngalan sa ubang mga apostoles. Kay ato ni, nga ipabati ni Mitchell Bendilio, nga kung kanang pinaningilan niya, maoy iyang ilabay ka nato, o harap-harapan debate, di tamalisang anak, unay giingon nato, maurahin mo unay kalukapahan niya, o atong ibalik sa iyaha, ang iyang prinsipyo, nga kung di mabasa litra por litra di tinuod. Na, atong gipabati lang sa nagsurod sa atong programa, ang atong prinsipyo, nga gitudlo ni Master Dirikan nato. Gibasa bitaw ni Brad Jiggy ganya, ang atong pagtuo, gisandig sa balaang kasulatan. Sa mga nakasulat, asang sa mga tagna, Brad Rome,
nga atong kakuhaan nga sa maong tagna sa mga apostolis natuman, pero sa tagna wala dito gibutang angalan, pero kanang nakasulat tagna na nga ngadto sa mga buluhaton sa mga apostolis. Asa ang usa sa atong kakuhaan og prueba nga nagbaton sa nagtagna kanila natuman, pero walay mabasa nga gibutang dito sa maong tagna ang ilang ngalan. Ato lang pagabasahon, Brad Macarayo, kini nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 48, versikulo 6, nagingon dinhi. Ikaw nakadungog niini, nakakita niining tanan, o kamo dili ba kamo mupahayag niini. Ako nagpasundayag kanimo og bag-ong mga butang gikan niining panahona. Bisan mga butang tinaguan nga wala mo hibaluy. Busa sa gibasa sa Isaiah 49 versikulo 6. Oo siya miingon. Isaiah 49 versikulo 6. Giingon, oo siya miingon, magaan ra kaayo nga butanga nga ikaw mahimong akong alagad. O nana, aron sa pagbangon sa mga bamay ni Jacob o sa pagpabalik sa salin sa Israel, ako usab ikaw nga ihatag nga usa ka suga alang sa mga hintil. O nanay buta nga suga alang sa mga hintil, sa kahayag sa mga hintil. Aron ikaw mahimahimo nga akong kaluwasan hangtod sa kinatunyan sa yuta. Sa tagna sa Isaiah 49 versikulo 6. Giingon sa pagpahayag na nga giigod nga dunay gipahimutan nga suga alang sa mga hintil aron dadon ang kaluwasan hangtod sa kinatunyan sa yuta. Brad Israel, sa gibasa nato ang Isaiah 49 versikulo 6. Brad Jiggy, tan-awon ta ha, kining giingon nga gipahimutan nga suga o kahayag ngadto sa mga hintil aron pagadadon ang kaluwasan hangtod sa kinatunyan sa yuta. Kining tagnaa asa ba ni natuman, Brad Jiggy? Natuman kini sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Macarayo. Karon kay niingon man ka nga natuman ni sa mga apostoles atong Ginoong Hesukristo, Brad Jiggy. Pagprueba sa imong gisulti, mukuha tag usa sa mga apostoles. Kinsa ang usa sa mga apostoles nga kining giingon suga o kahayag ngadto sa mga hintil aron pagadadon ng kaluwasan hangtod sa kinatunyan sa yuta sa mga apostoles ni natuman? Kinsa ang usa sa mga apostoles nga nag-angkon nga kanila gyud na natuman? Usa na si Apostol Pablo, ana, Brad Macarayo. Ug basaw lang nato diri sa mga buhat kapitulo 13 bersikulo 46 ngadto sa 47. Ug si Pablo ug si Bernabe sa walay ko kahadlok miingon, kinahanglan gayud nga ang pulong sa Dios anha igauna sa pagmantala kaninyo apan kay inyo man kining gisalikway ug inyong gihukman ang inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon. Tan-awa kami mangadto sa mga hintil kay sa ingon niini gisugo kami nga sa Ginoo nga nag-ingon, gipahimutan ko ikaw nga kahayag sa mga hintil aron pagadadon mo ang kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Sa atong nabasa, Brad Macarayo, matud pa ni Apostol Pablo, gipahimutan sila sa Dios nga kahayag sa mga hintil aron pagadadon nila ang kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. O busa, si Apostol Pablo nag-ingon. Nag-ingon ang Ginoo, gipahimutang ako nga kahayag ngadto sa mga hintil aron pagadadon ang kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. O sa pag-ingon nga gipahimutang kahayag, asa basa Isaiah 49 bersikulo 6. Naong tagna do na bay Pablo dito? Wala. Busa ato ning gipabati kay kung wa pa ni, ha? Kay kung panalitan hibaw-an ni Mitchell Bendelio, o nabasa man eh. Pag nabasa niya, wala matisok sa iyang alimpatakan nga no. Ha? Mo lagi na magpatuo ta kita tinuon sa pagpamingin pa lang ganidaan kung ibalik niya ambot makapanghimatuod ba sa iyang kaugalingon. Musampol ta? O musampol ta sa ire? Sampol na to sa ire. Tanaw na to. O debate harap-harapan. Kung akong ibalik ni Vincent Bendelio, palitan, debate one-on-one. Tuwad ang argumento ani. Tuwad. Sa iyang kaugalingon, maayo lang maningil, pero sa iyang kaugalingon, o paningla na siya, makamamatuod ba ka siya? Gusto kang mamati Mitchell Bendelio? Dibinsahe ko nun eh. O debate ni, sampulan na mo ang nagsunod sa among programa, nga ang kung mauna estilo sa imong debate o panalitan, makikdebate ka, sigurado lukapang agi. Franka ka pang-istorya na. Di ba ang prinsipyo mo, asa mo basa? Nga naa diya sa Juan 14, 25, 26, tumasyo inyo, litra por litra. Dabi, og ako kang balihon. Sa imong kaugalingon, kanang gituuhan mo mahimong di tinuod. O sa prima,
lilion kuno nato ang iglesia nga imong giwali. Di ba niingon katapusan iglesia? Ang pangutana karon. Kung paninglan takag asa litra por litra katapusang iglesia o katapusang iglesia dunay manalagna gibutaw amo manalagna si Mrs. White. Dabi di ka kabamatod. Ha? Na! Maproblema gyud ka. Nangindahay ra ba kag makigdebate ka panamitan na ambot lang usay mahitabo nimo. Ambot lang ka kining mga sayop nga imong gipanulti kun ibalik na ko og pananglitan ako imong harap-harapong debate ipaninggoro nako luka pa sa agi nimo kung makigdebate ka. Praktika pag istorya na. Ngano, kiniro? Ningon ko nga ang imong gipamatud-an mahimong di tinuod. Ngano man? Di ay, kay litra por litra man ang gusto mo. Kay kung di mabasa, naingon kag bakakon. Dabi, basahon ko ning inyong, ang imong basahon lagda. Usay may tabo. Pahina sa 61, 10 lang tang nagsunod sa atong programa. Unsa kay may tabo ni Mitchell Bendilio o gamito nato ang iyang prinsipyo. Ang iyang pinaningin ninglan nga di magkadimao. Yeah. So, lagda pahina sa 61 gingon. Pangutana 7, pangutana 8, pangutana 9, pangutana 10, hotdon tapana. Gingon no? Pangutana 7. Unsa ang duha ka ilhanan sa matuod nga iglesia nga salin sa Dios? Tubag, bugna 12:17. Magbabantay sa kasuguan ug adunay pagpamatuod ni Jesus. Nana, bugna 19, bugna 12 bersikulo 17. Pangutana, ilhanan sa matuod nga iglesia sa Dios. Duha ka ilhanan ha. Unya giingon nga nagbantay sa kasuguan ug adunay pagpamatuod. Hain maning nagbantay, duha ka ilhanan nga nagbantay sa kasuguan ug sa pagpamatuod ni Jesus. Ang iglesia nga salin. Sabi sa pangutana 8 ug tubag 8. O pangutana, unsay giingon may tungod sa pagpamatuod ni Jesus. Kay kinahanglan ng katong iglesia nga salin, dunay pagbantay sa kasuguan sa pagpamatuod ni Jesus. Giingon unsay giingon. Pangutana, unsay giingon may tungod sa pagpamatuod ni Jesus. Tubag, bugna 19 ang espiritu stagna. Busa ang katapusang iglesia, kinahanglan adunay manalagna. Tuana, ang kinining iglesia nga salin, duna din pagbaton sa pagpamatuod ni Jesus. O kining pagpamatuod ni Jesus, bugna 19 espiritu sa tagna, sa katapusang iglesia, kinahanglan adunay manalagna. Kinsay giiming nga manalagna ani? Kinsay giiming nga manalagna? Ang giiming nga manalagna nas pahina. Ana sa pangutana 9 og tubag 9. Ang hiyas sa pagpanagna gipaila ba sa mga Adventista del Sétimo Día? Tubag oo. Si Mrs. Ellen G. White giila nga nakadawat ning hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Kinsa di ay ang salin nga iglesia nga mautong duha ka mga ilhanan nga pagmatuod sa nga salin nga iglesia mautong katapusang iglesia kinahanglan dunay manalagna. Hain maning katapusang iglesia mauni ang Adventista del Sétimo Día. Ang nahimutan nga manalagna kinsa si Mrs. White. Kung ingnon ta ka, asa mabasa litra por litras Biblia nga nag-ingon si Kristo ang katapusang iglesia dunay morning Adventista del Sétimo Día og ang manalagna mao si Mrs. White. Mabasa litra por litra nila. Agol. Na, tanawa. Mao na ang akong giingon. O kami sugokon mo, sigurado na. Og wala ka, ha? Og wala nimo masagumak ang mga pangutana, ha? Kining estilo namo, og wala nimo ni masagumak. Dinhin panahon na karon sa gumak na gid mong agi. Mo ni giingon namo, tuwa ang agi. Padayon ng tapas 10. Ang pangutana,
ang kauswagan sa atong buluhaton karon nagasalig ha sa atong pagsunod sa mga pahamatngon ug mga espiritus tagna. Tubag sa ikaduhang Kronikas, sa ikaduhang Kronikas 20:20, oo, tuuhi ang iyang mga manalagna aron kamo muuswag. Pagsunod, giingon sa manalagna sa kauswagan nga nagaduyog. Bisag ka na, ha? Nahuma na lang, asa diya, nga giingon, kanang mga sitas gisitar diya, naibabasa nga ang manalagna si Mrs. White, yun, mabutang diya sa katapusang iglesia, asa mabasa na? Be, kay gusto makaglitra por litra, be do, mubalos mi sa imong giingon, ningon ka, mga friends, taga-eme o taga-e kuno kong bersikulo, asa mabasa man kuno, nga nag-ingon si Kristo, nga ang katapusang, ang giingon nga ang Espiritu Santo si Tomas Eugenio, be taga-e tag bersikulo, di ba nangayo ka? Naningon day ka, di mi makahatag, nga naay Tomas Eugenio giingon ni Kristo, matod pa ni mo, baka kon, kung maingon ko karon, baka kon pa ni, baka mamatuod ka. Di ba mo iningon me, kanang imong estilo sa imong pagpaningil, mugawas ng imong gipamatudan, mahimong ditinood. Ha? Sugalan na mo ang imong ginhawa, nga matod pa nimo, nga og di mabasa, munay bakakon, pero mabasa, dili. Munay tinuod, ang pangutana karon, mabasa ng katapusang iglesia is di, litra por litra. Na? Unya, mabutangan nga ang manalagna, gibutang diya, gibutang sa Biblia diya, asas tagna, nga ang gibutang sa katapusang iglesia, mao si Mrs. White. Na? Lagi! Mo lagi na! Ug mangindahay kag debate, walay mga ministro. Bisan pang chief minister na mo. Ipaniguro nako, di na lang ko na hagoon. Ako'y makigbangga mo, sigurado. Kung makigbangga ka, sigurado lukapang agi. Bisa ka sa pagdagan. Magdagandagan ka, sundon, tagagahanton hangakon ka. Prangka ka pa istorya na. Pamatudaan tama na sa ire. Di man na ingon nga wata, nakapamatuod. Ha? Ya, dinhin na ta. Atong tanawon. Karon, ang iyang estilo, ha? Nakakuan na tayong atong kaatbang ba? Ato lang sige. So, ayan. Kay kon pananglitan, unya karon, niingon man, nga ang tanang mga Adventista del Séptimo Día, nagtuo nga si Mrs. White, nakabaton saya sa pagpanagna, ninituo ka na. Wa mang gani ka mo tuo. Ngano? Ha? Ngano? Makaproba mi? Nga di ka mo tuo? Oh, nga naman. Kay kon, nituo ka, nga si Mrs. White, mao ang manalagna sa katapusang iglesia. Ngano mo challenge ka man? Nya, pruibahan na to. Ha? Usa, gikauwaw ni mo ni? Ngano? Di ka matuod? Ngano ang gusto mo? Mao man ang mabasa litra por litra, hindi mabasa ni tinuod? Na! Mao ni nakaparat ni mo. Muna giingon, mao rapon ni. Nasakop diha, nga naghatag ra ginog supak-supak, naghatag labad sa doktrinang gipasunod ni Nislagda. Prangka ka pag-istorya na. Ha? Nya, atong tanahon. Ha? Nya, kay kon panalitan ni dawat ni, agoy! Di siya mo challenge. O siya challenge niya. Niyo! Nag-challenge ba siya tinuod? Niyo! Paminawa na to. Na? Na, tanawa. O, any religion, any religious program, any preacher, basahan ninyo. Nga doon ay basahon, nga magamit ninyo, babasa ninyo, nga si Mrs. White, nag-angkon nga siya propeta. Why mabasa? Kung doon na may mabasa, iyan ang opinion. O, tanawa ra. Do, sultihan ta ka. Lumang tugtugin na na. Munay giigon. Ha? Rason na lang na. Sa kung pananglitan og maunang imong prinsipyo. Nga, ang di mabasa, mautoy, dili tinuod ang mabasa, tinuod, kining pagpamatuora, mahimong di tinuod. Maunang, muingon ka, why mabasa? Do, sultihan ta ka. Bisan pa og walay, muingon kag walay mabasa og nagtuo ka. Munay giigon. Basta kay ang pagpamatuod, ang pagtuo sa tanang Adventista del Séptimo Día. Si Mrs. White, propeta o manalagna ang iyang buluhaton. Pag ang iyang buluhaton manalagna o propeta, nagpasabot, mag-intonsis kita, magdimudo kita. Unsa man? Magdimudo o mag-intonsis ta. Nga siya, usa ka manalagna. Ikaw ray di mo dawat. Nganong di ka mo dawat? Kay nahinaya ka man. Sa pagpag-inkwentro sa mga ministro, si Bisay, mga giboyan mo, asa mabasa. Nga Tomas Eugenio Biblia. O counteron ka. Asa po mabasa nga ang katapusang iglesia, Adventista del Séptimo Día.
o ang manalagna si Mrs. White. Dehe ka, giod ka basa. Maunang hadlo ka. Niya. Amo nang gipabati lagi sa nagsunod sa among programa. Muna giingon lagi nako unsa kahaydangatan mo. Mangindahay kag debate ka. Pagtuon sa dipinsa sa imong sinultihan nga dili ka masumbalikan. Muna prangka nga pag-istorya. Karon niingon siya Brad Jezreel, why mabasa sa nga basahon kuno nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propita. Makuha kuno tas basahon nila be. Si Mrs. White sa pagtuo sa mga Adventista del Séptimo Día. Gituohan ba gyud siya nga siya propeta o ang iyang hiyas propeta gyud Brad Jezreel o manalagna ang iyang buluhaton nagpamatuod yun? Oo. Niya atong basahon sa ilang basahon nga gikan sa kasing-kasing. Sulat ni Ellen G. White. Ambot asa kagibutang ang kasing-kasing ni Mitchell Bendilio ani? Ha? Ang kasing-kasing na adya. Gikan sa kasing-kasing pero gikan po kasing-kasing ni Bendilio. Dili gadawat nga si Mrs. White propeta. Niya atong basahon sa pahina 3 giingon. Sa Episo 4:11, naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga gasa sa Espiritu Santo. Mga apostoles, mga manalagna, mga magawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna. Apan ang iyang kinabuhi ug pag-alagad naghatag og kamatuoran sa uban nga mga gasa usab. Dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya kaniadto ang akong buluhaton naglakip sa usa ka manalagna. Busa, gituuhan siya nga ang iyang buluhaton naglakip sa usa ka manalagna. Ang pangutan na karon. SDE ba kang tinuo dili? Pastor Bendilio. Do, pagklaro. Pastor karo dili. Asa man stand mo? Naa diha ang pangutan na. Anong ang kasing-kasing mo? Di ka man gadawat nga si Mrs. White, propeta. Tanan mga SDA nagtuo nga si Ellen G. White manalagna pero siya dili motuo. Karon Ambot ang utana ni SDA baka ni siyang tinuod nga may baruganan ba siya ana? Karon mo nagiingon lagi SDA ba kang tinod? Kay ngano man kung panaglitan karon SDA ka. Ngano mo di man ka modawat? Ngano maglain kag imo? Ha? Na sa tanang SDA Carlo Garboy di gadawat? Agoy, pagklaro diya do. Tanawa, nganong mo challenge ba ka? Ikaw way mabasa. Ayaw na lang pag-challenge kay ngano man ang pagtuo. Diya sa ikaubanan mo. Si Mrs. White, nakabaton siya sa pagpanalagna, sa pagpanagna, sa ato pa manalagna. Nganong mo dinay ka manana? Ha? Be, unya nakapasar ka na? Wala ba kakapasar? Ngano man, og nakapasar pa ka, tanawon ta, be sa Biblia. Bingon ka, kami rabay bagsak sa Biblia. Ha? Di na namin babati na, pero gusto ka. Ay, so, si babati na muna. Ato previous nga wali na anak, na yung kagbagsak ng Biblia. Tanang pag-deny ni mo kasi Mrs. White, dili, ha? Walay mabasa nga propeta, samara, nga gidinay ni mo ang pag-ila ni Mrs. White nga siya, usa ka manalagna o propeta. Diya sa SD. Nabali naman hinuon ni Do. Mura naman hinuon kami nagpanghimatuon sa dapit ni Mrs. White. Ikaw hinuon na, mata magsubak. Naunsa naman yung pastor. Ha? Klaro ba yan, Do? Balik sa pagtuon mo. Kaya basig wala pagin mo. Wala pagin mo makuha ang 28 katima. Ngagi, sunod diya sa SDA. Kining lagda nga pilian kung ikaw magpadoktrina. Kinahanglan nga ikaw magpili ang pastor o asa ani. Nga idoktrina mong 28 katima. Pagtuon sa ani do. Hawa pa kakapasar. Sa inyong 28 katima. Ngano nga ang pangutana no ibe. O pangutana, Jess, nganong di kagadawat, ana. Wa, pag hindi ay nimo ni masabte, ang pahina sa 61 sa lagda. Nakapatawa! Muna igiingon. Ha? Kung wala pa ka makatawa-katawa sa imong katbang, dilis BBCN, sigurado na. Ha? Na? Dinhe na ta, Brad Rome. Kita kuno'y bagsak sa Biblia. Kung dunay tao, Brad Rome, nga nag-ingon siya, nga siya dunay pagto pero naglimod, unsay giingon ni Pablo? Mahimo siyang dawtan, Brad Makarayo. Ato lang pagabasahon kining nakasulat sa unang Timoteo sa iyang kapitulo 5, versikulo 8, nag-ingon din
O kung adunay tao nga wala magtagana alang sa mga iya, ilabi na alang sa mga sakop sa iyang kaugalingong banay. Kini siya nagalimod sa iyang pagtuo og labi pa siyang dautan. Labaw pa siyang dautan kay sa dili magtotoo. Tanawa! Unsay giingon ni Pablo? Giingon nga matod pa kung dunay nag-ingon nga siya dunay pagtuo pero siya naglimod. Naglimod. Labaw pa siyang dautan kaysa dili magtotoo do. Pasar ba ka na do? Pasar ba ka o dili? Munang giingon na mo pagklaro sa munang giingon na mo kung ang gipangbangga mo kaya raribo sila nga imong gihagba sa rason dires mga ministros PBCM. Kung wa ka maproblemahe o wa pa'y nakahatag ni mong problema dires PBCM, sigurado ipaniguro na mo matagaan gi ka na mong problema. No! Unya pasultiha! Ay sos! Nidawat sa kasaysayan o sa pagpamatuod niya sa Biblia o sa kasaysayan. Istorya ray gadako. No, ganun di ba ka mo dawat do? Kinsa ning bindiliw ha? Nga nagsulti ani siyang programa. Maora ba pong urasa? Mao pong programa tingog sa kamatuoran. O niya maupod ang ngalan Mitchell Bindilyo. Maora pod nasulti nga ni kontralik nga di mo dawat nga si Mrs. White propeta. Basa atong paminawan. Paminawan ta. Nindot kayo di. Ipabati na to ing kinsa ka di nga Mitchell Bindilyo. Niya. Oh? Nagbasa ko mga kasaysayan. Tuada! Parehas niyag tingog. Tingog yapos kamatuoran ang iyang programa. Mao ang ngalan Mitchell Bindilyo gyapon. Mao ang tingog. Unsay gisulti? Sa kong versikulo, kay mo na akong nagipahayag. Kay ano mga, pwede ba dihay na? Pwede eh. Unong Juan 5:9, nga pwede ta nga mo pamatuod sa pagpamusul mo dawat sa pagpamatuod sa mga tao ato basahon. Ano, Juan? O Juan 5:9. 5-9? Kaingon? Laibe. Kung ang pamatuod gikan sa mga tao ginadawat nato, ang pagpamatuod nga gikan sa Dios labaw pa niini. Kay ang pagpamatuod sa Dios mao man kini nga siya nakapamatuod na mahitungod siyang anak. O sa dihay, pwede tang mo dawat sa pagpamatuod sa mga tao, munang kasaysayan. Pero mas labaw atong dawaton ang pagpamatuod nga gikan sa Dios. O sa pagpamatuod sa Dios, malaang kaso, latan, Juan 5:39. Mao na mga higalang mga kaigsuonan. Nga sa pagpamatuod, kung doon yung mga kasaysayan, atong ibasa kay pagpamatuod na sa tao. Pero ang Biblia, kay pagpamatuod mo na sa Diyos, mas labaw na atong dawaton. Mao na yung atong superior sa pagdawat sa pagkamatuoran. Abasa. 5:39 kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagauna-una man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nakapang himatuod mahitungod kanako. Klaro ikson. Sa ato pa, klaro o tinaw, ang atong pagpamatuod nga atong yung superior yun, labaw yun nga dawaton ang pagpamatuod sa Biblia kay mo na pagpamatuod sa Diyos. Pero para mo dawat ang kasaysayan mo na nga pagpamatuod sa mga historiador. Derta Kotob! Gidawat niyang kasaysayan kay mao na superior nato. Magdawat sa kasaysayan. Kung gidawat natong kasaysayan, dawaton po nato ang pagpamatuod sa Dios nga nakasulat. Ang pagutada do. Gigamitan man ginagbugna 19 beses. Bugna 12-17 nang naasa lagda. Naabay mga sitas niya gisuportar. Nga anong di makamudawat nga si Mrs. White propeta. Ngano sayop ba ang paggamit ana diha? Sayop ba ang pagbutang sa bugna 12 versikulo 17? Sa pangutana city, diya sa lagda gibutang? Sa magpamatuod ng katapusan iglesia mao ang Adventista ng Sitpimo diya. O ang madalang nagipamutang si Mrs. White, nasayop pa na, wala. Tanawa, unya gituhan ni mo na, gidawat ni mo na. Bunga rami gidako ni mo, tanawa. Mingon ka gidawat ni mo ang mga nakasulat sa Biblia. Gibutang ang sita, saan di mo kamudawat na si Mrs. White, propeta? Tanawa, di ba na problemahan ka? Sala di mo na, anong gibangga ni mo mga ministro sa BCM. Muna igiingon na mo, ang mga kauban mo, naningon ka, nagdawat kang kasaysayan, nagpamatuod ni mo mga kauban, nag-iilas Mrs. White nga siya, ayang bulato naglakip sa kamanalagna, matuod nga manalagna, pag-abuti mo, di na tinood. Unya, hain naman ang imong pagka, tinoodan na nga pastor nga ulay ka. Pastor sa SD, sakto kang mo dipinsa. Di ba ang dipinsa mo hilaw lata, o sa nilungag pa, nailuto, nahilaw. Nagpamatuod ka nga si Mrs. White,
May nagsugod sa SDA niya pag-abot na siya pagka-propeta, dili ka kaangkon. Na, tanawa. Na! Muna gingom sa asa pagkadagan o PBCA, may mong pagkaon na makikarap-harapan kag debate. Nabi sa 1-on-1, sigurado na. Lukapang agi mo. Na! Ambot lagi ko sa mahitabo mo. Kini, bisag debatehan sigurado. Na! Muna giingon lagi. Hilaw lata. Kung sa nilong agpanin ay luto na ilata. Hilaw. Hilaw na ilata. Nga naman, ha? Nagpabatuod siya. SDE. Kinsay. Gila da sa SDE manalagna. Si Mrs. White. Pag-abot niya, di nagaila. Di ba? Hilaw lata. SDE rang naa. Pero pagtulunan nga naa, gisunod, gidipinsahan. Pero pag-ila, pagdipinsa sa ilang pangulo. Sa ila, si Mrs. White, di nakadipinsa. Ay, napaglaro. Ha? Na, tanawon ta. Muna giingon lagi. Be, di ba sa pagpanudlo, sa pag-ila sa mga kauban nga Adventista del Séptimo Día si Mrs. White, usa ka manalagna o propeta? Ha? Brajige? Unya kung atong lantawon, si pag-abot ni Mitchell Bendilio, usay gadina ina? Ha? Maway mabasa? Mo-challenge pa. Karon, be, tanawon ta. Kung atong tanawon, ang auhag ni Mrs. White, Brajige, uyon ba si Mrs. White? Nga ang ilang pagpanudlo, wala magkahiusa o sila nagkabulag-bulag, uyon ba si Mrs. White? Ano dili? Dili, Brad Makarayo. Ug aduna mangali mo bulag. Muna si Mitchell Bendilio, basahon na nato ni sa basahon ni Ellen Goldwhite, mga hitabo sa katapusang panahon nga gisulat ni Ellen Goldwhite. Basahon na to sa pahina 77. Ako nga wagon kato nagaangkon nga nagatuo sa kamatuoran sa paglakaw sa panagiusa kauban sa ilang kaigsuunan. Ayaw atagi ang kalibutan sa paguna-una nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa nga dili man nagsama ang atong pagtudlo likaya ang pagkabulag-bulag. Sa nabasa na to, Brad Makarayo, giawhag ni Mrs. White nga managhiusa ang ilang pagtudlo o likayan ang pagbulag-bulag. Pero kini si Mitchell Bendilio, supakiro man. Ug sayang pagsupakiro, bisag ang iyang leader nga si Mrs. White, iya ba yung gisupak? O kung napa si Mrs. White ani Brad Makarayo, gitangtang ni siya sa iyang pagkapastor ba? Mao ginay tinuod. Mao ginay tinuod. Ano man? Ikaw ra ko'y pastor. Ha? Sa ako nga ako giila ko ka manalagna pag-abot pag-ila di ka na mo ilan ako. Bakit taga-akong pastor? Pasalamat kang wala na si Mrs. White. Kaya kuna ikaw ray maghatag pag-ugtas ni Mrs. White. Prangka nga pagka-istorya. Ikaw ray maghatag og problema ni Mrs. White. Sa tanan sa iya mga pastor. Sa tanan, ikaw ray mudinay. Halos mudinay ka sa iyang pagka di ka mo angkon nga siya manalagna. Prangka nga pag-istorya na. Tanawa ka sa gipahimutang mo yung pagdepensa. Sakto ka lugar depensora na. Pagtuon sa, asa man ka dahil napita dahil mo lugar nga depensa. Binipensahan na di mo imong kaugalingon. Ang imong mga kauban nga ilang gituuhan si Mrs. White Propeta. Paabot mo di ka na mo depensa. Na, tanawa. Unya, maone. Ha? Wa ka makuha na ne? Nga, ila di mo ne? Tanawa ka di. O unsay, imong gisulti. Nyaw. Unsay imong gisulti bahin ni Mrs. White. Ha? Mo nang giingon sinutian way klaro. Niya, tanawa, unsay gisulti nimo di pinasa mangani kani. Unsay imong giingon? Paminawan ta. Ug unsay imong gisulti now? Nasabtan nga galamat ang kanila. Ang sagot ni Adventist si Ellen G. White nagtagod. Sa sunod, ako ng dadaan o dokumento na si Mrs. White converted lang. Alam nila, ang converted mo na itaon mo na yung tokos. Okay, ako nang... Na! Unsay giingon? Nga si Mrs. White. Sunod, dadaan mo na ko nga si Mrs. White converted lang. Pero tanawa gani sa tinuod lang kung kinsay nagtukod. Ha? Paminawan ta. Ikaw ra ba'y nagsulti ba yain Na, paminawan ta. Kay mato nimo converted. Ya sa may tinuodan Kini imong giingon yaw. Paminawan ta. O converted ba lang siya? Yaw, paminawan ta. Ito Kristo, na mo kita na darasin at bibisman na mag-atong ikaw tinuod. Wala ka kabalo. Nakasunugdanan sa sunod na Adventist. Nasugdan na bawgaman ang nagbugna ni nalaman sila ni Mrs. White. Tuana, unsay imong giingon? Ang nagbugna si Mrs. White. Unya sa nagbugna sa SDE di ka mo ilang? Agoy ikaw nalay pag-leader niya.
Na, tanawa! Di ako sa mo. Ha? Patugano turo, kaklaro lang ginubi. Nga man gino? Nga mo ingon maka. Nga ikaw, tinuod pastor sa SDA. Unya, pag-abot na karong anong kadinay ka. Unsa gid ay? Ang imong, unsa gid ay kag musulti ka? Paminawan ta lang. Paminawan ta lang. Og unsa di ay siya. Og musulti na. Ato lang paminawan. Ato ning, ikuan, pasagdan ta lang siya sa imong ko. Do! Unsa gid ay ang imong sinultian? Do nga no ang imong sinultian? Sa kontradik sa imong gipanulti uban. Unsa gid ay musulti ka? Nya, atong paminawan. Nya o? Nya. Papaila na kung isumot nga kupisi. Ana? Atong paminawan na. Atong paminawan na. Na. Mga bitaw na nga, kisa may dili ko baka ko ng tanang tao, o niya nato pa nimo, yudyoron. Mga bitaw na nga, ang yun dito masahon. Daghan bisa na sa... Okay. Daghan bisa... 3-4. Wala gayod, kinahanglan, mami na tudon gayod ang Diyos, bisan pa kung baka ako nagda ng mga tao, ingon sa nahisulat. Okay. Kayo ang sabi ay, ang tanang tao, bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka, kabaw. Oh. Tao, bakakon ka. Kana po ng text na to, tao, kabaw. Ambor. Ay ko, kailangan ako ng text. O ngayon po siyang tao, bakakon siya. Karon, o may tambag na Apostol Pablo, ito sa 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Ako sa mapunaw na. Bisan. Ako bakakon ko. Oh, mo na klaro. Ako baka mato pa niya. Oh, ikaw nagsulti ato. Unsa ka? Haha. Tanawa mo na musulti na ba klaro? Moingon nga converted lang. Moingon nga mo nagsugod. Haha. Tanawa mo ni. Mao nang magkahadlo ka. Ug maabot ng Domingo, ang gibantayan mo Sabado. Nga nagsimba ka, doon na po'y gibantayan mo ang laing adlaw ursa. Domingo, ang gikahadlokan mo. Kini, unsa ni? Niya, kini last kay wala tay oras. Nao? Nasa na Domingo mga kaigsunan, naanapod na sila. Malingaw na po tayo. Nagpaloy-loy na tingog ano? Hadlo kag ba Domingo na? Nga ilang oras nang imong sinultian? Balaka na siyang balaka. Oh, nabalaka. Mao na gingon. Na wa naman kitay oras. Mo na gingon ang kabalaka ni Mitchell Bendilio. Ha? Na kuan kay ngano? Wala naman tay oras. Pasalamat sa wala tay oras kay kun naa pa. Na. Oras ray kulang. Magka problema ni si ani. Nabalaka na siya tungod sa iyang kahilabtunon. Ngaway klaro. Na. Dinhe na. Wala naman kitay oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo Divine Master Tomas Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kita magapanghinaot nga ang tanang mga SDE nga nagsunod dili nato sila may gipasakitan ani kun dili ato lamang nga gi-counter si Mitchell Bendilio, ang ato nga gipahinungdan ani si Mitchell Bendilio og dili sila. Wala naman kitay oras kini lang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo uban usab sa kong kauban nga mga ministro. Ug kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Inusab si Brother Rumi Rama Camus. Kiniyosab si Brother Gisrel Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.